February 1 karon schedule sa women's visitation sa Kiandag Church alang sa mga women sa Seventh-day Adventist sa distrito sa La Paz. So nagkaiusa ang mga women nga moadto mi karon sa Kiandag Church aron sa pag-visit aron nga adunay kalambuan sa distrito sa La Paz sa mga women makahisgot pod ni kung unsay ang ilang pagabuhaton alang ni ining tuiga. So mao na nakapdaghan mga padasig nga atong nadungog dito sa Kiandag Church. Mao kini ang akong hipag asawa sa akong magulang nag-visit pagid ni siya gikan sa Manila. So sa pod ka pribilehiyo nga nahimo kong speaker sa divine service aron nga makashare po ta sa atong mga experience sa atong ministry sa kabukiran. Usa ka pribilehiyo alang kanako nga mahimo kong speaker tungod kay favorite gid kay nako ni siya mga guys nga portion sa ministry mo na siya nga excited ko, happy kaayo ko gidaig na ako ang buhig nga Diyos tungod sa iyang kaayo kanako tungod kay ang kaalam yang gihatag amo ni kini ang mga kaisunan sa women's nagkaiusa ug daghan gyud mga padasig ug samtang nga naniud to mi mga guys amo kining ako kining gihulat ang ice cream nga sa pagkahuman gyud sa paniud to ako gyud atangan ang ice cream nga muna agad kay tumbler nga igunitan para gyud nga mapuno ni siya sa ice cream nga para gyud makakaon ko mabusog ko niini kay nga no sa kini sa akong mga favorite nga pagkaon kining ice cream. So mo kini naniud to nami nag-share mi og mga sudan nga pagkaon tungod kay patlang man kining nahitabo. So naglinya nami para sa ice cream. Dili lang mga kabataan ang naglinya sa ice cream. Mga guys, tungod kay apil day ang mga tigulang. O dili lang sila nga mga tigulang apil po ko niini. Naggunit po ko og tumbler. Kay gusto gid na ako nga mabusog gid ko ice cream. Excited gid ko ani. Mga guys, nga makakaon ko og ice cream. Bisan pa sa katugnaw sa panahon kunog kay ulan-ulan man ni. Pero dili gud ni siya babag para dili ta makakaon og ice cream kun kay naay nag-sponsor mga women gud ni siya ang nag-sponsor sa ice cream. So man na siya tumbler naguna gud tumbler kay gusto na ako nga masudlan na siya mapuno gud na siya mga guys sa ice cream kay gusto gud na ako mabusog super sweet yummy gud na siya. So man na siya ang akong tumbler na puno gud na siya ice cream. So, samtang dili pa mi manguli, nagpa-picture sa amin sa mga women's nga mga pinalangga yun na ako o adi sa mi magbulag-bulag. Mga ato naman naanak ang taga San Patricio sakay na sa ilang service aron pauli na sa ilang iglesia kay para pag-abot sa iglesia na pa may meeting o kami nagbaklay-baklay sa amin sa Gunti Church muna si Manangpe excited yun na siya nga samtang nagbaktas pa mi magpicture sa lang daw mi kay nga naman wala pa mi lingaw wala pa man ang among driver excited na siya sa tanang panahon nga magpa-picture kauban ni Auntie Mila baktas kay wala pa gyud nakaabot si Manong Babi samtang nagbaklay-baklay binasugatan na nalo si Manong Babi basta nakasakay nami kay padulong nami sa Sagunta Church aron sa pag-meeting na usab nakaabot nami sa Sagunta Church adto nami kay para makasugod makaapil kami sa iway program alang sa